Wala jud ta ka-upload karon no. Wala na ta ka-content. Usam ta ka-content creator pero wa tay upload tungod sa problema nga naa ta sa hospital. Nagbantay ko sa akong igsuon diri sa hospital. Ang problema na to ron no, ang bayranan gyud. Kaya dako gini sa bayranan kay naa siya sa private. Diri siya gida pag atake niya kay lisod gid siya pag atake niya. Una nga problema gini na to. Unsa kay atong dangatan ani? Mayon ta muloy ang Ginoo maulian ni siya. Ang problema ni gyud kay para bayad unsa atong ibayad mayon ta nakakubra pa ta sa atong vlog. Nya nga akong igsuon to sa gawas gamay-gamay ra gid siya sweldo para ra gid siya sa pamilya nga ipadaan niya diri sa iyang pamilya diri sa Pilipinas. So nga sulugoon ra man pud siya dito. Pag ito mahimo no mga idol, kamo nila sabot nga atong upload karon napadali sa hospital way klarong content kay wa kita mahimo unsa may atong upload na naamta sa hospital magpakita ba sa juko sa unsay among kay mitang diri sa hospital kay kung dili ta magpakita sa atong mga upload kung inaani basig makalimtan ta ni Mita una nga kamo nila sabot nganong inanay nga akong upload wala mgi tawag nga perfecto no na mgi sipiat na may uban nga magbas kay mga baser kay dili luoy jud ko tinuod mga idol kay mahunong ko sa akong pangwarta magbantay diri sa hospital awa tay may mga idol una nga ang akong ihangyo ninyo iampo lang na to nga unta maluwas ang pasyente o maluwas po sa akong problema. Dagan salamat sa nakasabot sa nag-support. Dagan salamat kamurgi akong paglaom na dili ko makalimtan sa Mita ang inyo rin yung comment o pag-support sa akong video. Dagan salamat mga idol no, sa nag-support. Dagan kay salamat.